Isunan ani ana po ta sa apang lunano no maghimo ta og atsara sa pangalan appetizer baling atsara. Okay, kamo may bawa na unsay gamit ana sa atong pagkaon. Okay, magigsunan ni ata no atong simpleng appetizer. Way gasto kayo. Mali ang sa sigon sa malingi na to aning kilid atong himuon no kay murag instant ni mga kaigsunan kay naay daghan kapaya sayang no. Okay, basta lang natay hungit mga kaigsunan sa timpo sa ating kaon. O di kanindot pod nga way gasto ba nga di lang yung atog yung pangitaon gyud ang maong mga ingredients nga wa nato. Basta lang ang nara nato o dali ra nato mapalit sa kilid-kilid sa ato ang dapit no sa atong kabaranggayan barangay baranggayan. Okay mga kaigsunan, dili ta mo ni atong buhaton no maghimo tag atsara mga kaigsunan. Magpanit ta og kapayas daghan, magpayas din na matabang og kaon no og mga hinog, mga lata o kanon sa mga langgam. Maghimo pud ta aron mahimuslan o mga sa kunsa lang nga pagkaon nga atong makaon puhon sa tingkaon. Puhon sa panahon sa tingkaon, di kay puhon sa tingkaon. At daghan istorya daghan sayop. Okay mga kaigsunan, dili ta tanawa ko ninyo sundi ko ang ako pud nga naapog ko'y pipino. Brator po pipino diri nakapalit po go ako ato pong sagol no inbentuhan ato nga makaon ang tanan natong gipalit nga dili gastos makisunan nga lami po sa baba li po ningo atong inilambos nga paghimo ato pong tarungon ba nga mauyon po atong baba di po lingog iluwa sa atong baba bitaw joke. Okay makisunan kaninindot yun ni yung ani lang nga sagol pero sundo ninyo ni suwayan ninyo nindot way gasto pero gusto mo nindot pa gyud kamo lay mahimo mahibaw. Okay magisunan mao ni akong gibuhat diri sayang po ni mga kapayas nato diri no gawatak diri mga kaigsunan hindi nato gamiton ito lang ato gyud pahimuslan ning panahon labo na apa ni mga tanuma o mga gulaya o sa pingana na gulay ba na o prutas prutas pero maglibog man tayo pwede gulayon pwede prutason kanon og parang himong prutas no pwede gulayon na maglibog ka gulay ba ni prutas. Okay joke ato man din nato na dakon ng istorya basta kay kapayas na siya. Okay sunan okay na humana ito ning ato ning lutuon ni ron ang atong ingredients ani ako lang isulti kay murag maglibog niya mo kung say pang sagulan usa ka kutsara duha ka kuan na ni duha ka kapayas gagmay no kamo ray mahibaw pilay inyong isagol nga asukal no kanang di po tamis kamo ray bana-bana no ako sa kutsara ra ako ang suka ako pag bana-bana nga di po dingog manubra no igor po kamo ray mahibaw nga mo timpla no kay ang ako agi bana-bana na ako basta kay ang kuan ni ang timplada ani usa ka parting tubig nya tulo ka parting ang suka sa ato pa aron dili po aslom kayo ba kung gusto mo di gyud aslom kayo tunga-tunga tunga tubig tunga suka basta kay vinegar yung gamit no kung gusto mo mag-aslom usa ka baso paitang kuan usa ka baso nga tubig duha ka baso nga suka nga ba tulo ka parte sa duha ka parte ang suka sa ka parte ang tubig tulo tanan no. Okay mga kaigsunan sayon masabot ba akong istorya sabtan na lang yun kung di masabot. Bitaw joke o nga ning Bombay o kaning luya o kaning sili hanghang tulo ka buok no igor gamay lang po na akong gihimo duha lang ka payas gagmay o atsal unta pwede po wala no optional lang atsal o carrots no kaya kung ibutang ano kay kuan man kanang gitawag og pipino unique no pipino kakaswayin nyo pipino isagol sa atsara pagkahuman na pagkahuman nagluto na ang atsara kay initon man ang kuan ana pagkaluto na usa pa human na finishing human na gyud usa pa isagol nimo ang pipino bana-banaon na po ninyo ayaw po pagkanag pipino kay igora po niya mo lukop sa atsara no
di po ni manubrak eh. Ang ingredients no karon di mo malibog kay wala ba nako ni mapakita ang mga ingredients pagbutang no sa imo ko akong pagdemo no. Pag-demonstrate sa maong pagkaon o kani mao ni ang mga panakot niya. Simple lang, Bombay, og luya, og sili. Maura na siya no. Importante dia nga ingredients nga atong ibutang sa ato ang atsara no, mao gina kaigsunan. Dili daghan no, ayaw lang na inyo libugan yung utok nga mangita o mag ingredients nga wa diha. Okay mo na ni. Ug kang kamay sa kutsara ra wala ba nako mapakita ang pagbutang sa kamay pod. Maura na initon dito sa kuan ang suka tulo ka parte no, ang usa ka parte mo ang tubig ug duha ka parte ang dinigar. Ipainiton dito nya dayon ibutang ang panakot, dayon isunod ang atong kapayas nga binanggod ug katong gibutang nga kamay na sa atsara sa kutsara kay duha ra man ka kapayas kung ibutang no. Kamo ni bana og sa katamis no kay bawo na mo. Basta kay mao na akong procedure sa paghimo sa akong atsara. Pag human gibutangan ako pipino, unique ni kayo nga pagkahimo. Okay, basta di lang malabay na to ang maong mga kapayas no kay tungod sa kadaghan na natong kuan diri produkto sa kapayas. Ato lang ini panghatag gani og mahinog kay langga may mo kaon. Daghan magkapayas pero sa una kay nihit man no, daghan maabot diri mangita kay ilang itambal man din sa wakalibang. Okay. O patubol sa tae sa nangaon patubol sa kwan kamo lang mosabot sa patubol. Kaya salamat sa inyong pagsunod sa akong vlog no. Bisag ingon nila itong content basta kay natay kapakit ninyo buhan og nay mga content nga labaw pa ini ato yun ang sundon labi ng kanang mga balita pero wa pa man kinisa na lang. Bitaw nga kisunan ako lang ning pakita ninyo ay mintras naapatay kaya nga ikapakita ninyo nga kaigsunan napatay kaya atong panglawas nga makahimo pa o pasundayag sa ato ang vlog. Pasan pa paghimo vlog sa atong channel. Mo ni suka no. Mo to ang suka nga kwan duha ka suka, duha ka parting suka o sa ka parting tubig parang di aslom po no, lisod pa ng aslom makadaot na stiyan o ang dayon ang kwan panakot usbon ko ang kamay diha lagi tungtong sa atsara. Makita man ninyo kung ang i-review no kaya sunod niyo kung sa paghimo. Simple lang yun yung pagkaon ako. Daghang salamat sa inyong pagsunod niya nining usbon ko. Sige tagbalik nagpasalamat. Maayo pa ning daghang pasalamat punta sa dili magpasalamat, di ba? O kana ang suka. Ato ang tubig to ganiha ang nauna sa kaparte kana ikadong para kana mao na siya. Kay sunan. Na doble ang atong presentasyon sa pagbutang suka o kana mao na ni ang kuan niya ang katong atsara o katong kapayas nga katong kanang gapula kamay na sa kutsara na kay kamay ra pa katong kapayas no di mo tamison kay peligro sa diabetes. Kamo ray mahibaw pila inyong timplada magisunan og di mo dugay basta kay ang banabanaon ninyo nga di po murutaw ang kapayas sa inyo ang suka og tubig no ang igo ra ba mahumod na igo ra na humod na init-initon gamay di po laton kay madaot mamaot na puglata di naman na yung atsara mahimo na lang nilat ang gulay di na naingog atsara nga lami ana og kadang imong daghanog suka og tubig naglutaw na ako na tinuwa na tinuwa ng labas. Bitaw naigor mo humod nya init-init gamay bisag mo imuntag mo kanang gamay kata-kata na gamay okay na sa kay mahumot na tong mga panakot kay na kuha na mo to sa kuan sa init sa suka og tubig no. Mao na ni ready na ta kani atong ni sa sudanan ug atong i-rip na maayo na kan no bisan pag inyong suwayan makaingon ko di ko mahadlok ninyong sukumatan ini akong
akong na channel inyong i-comment nga di maayo ang imong gitudlo namo. Kasiguro ko nga makaingon mo lamian kaayo ang akong gitudlo. Bitaw tinuod na. Karon pati mo kita og yung ani no nga atsara nga na pipino, atsara with pipino o with cucumber. Bitaw. Kana mo nakapabida diyang dapita nga atsara nga na pipino, asa mo kita na karon pa, di ba? Okay. Sa rugdi mo viral ning itabua. Bitaw joke ninyo. Kay sunan. Mo ni ang title ni atsara with pipino lami kayo. Okay, mao na ni mga kigsunan. Karon pa mo kita ni no. Unique ni basin tag-ingon ni sa uban. Basta kita rin na una aning siya na putahi nagsunan. Usbon ko daghang salamat. Sige tagpasalamat ani maayo pa magpasalamat sa gikaingon ko na nga sa dini pasalamat. Okay daghang salamat og mayong adlaw kanatong tanan. Og ipabugnaw gyud ni i-rip na to aron musamot og kalami ang atong atsara no. Okay. Mabusog gyud ta. Ani mukaon taon na sa mo kaon og paniud to pumahaw og panihapon. Kaya salamat.